Maing hapon ka na itong tanan. Okay, pasalamatan sa itong ginuha, nga nakatambong taning Santos nga misa, aron nato siya mapasalamatan sa mga grasya nga itong nadawat. Sa nangaging adlaw, karon, og lami na gid sa umaabot. No, pasalamatan itong ginuha, itong ganitong ginuha, usa ka masipang pakpak. Uy, usara. Nag-face mask lang mo, nabungol na mo. Ano? So, kumusta kitang tanan, labi na gid ang atong mga tumatanaw sa online, ha? Nga nagasimba, no? Hinapon to sa sila o sa mamakpak sa lakpak para mamatay taon ang mga lamok. No? Ang butang nukon kabantay mo, na may gayon sa itong kinabuhi nga magkaduda ta. Kaya usahay ang butang sad angay nga kadudahan. Dahil sa kababay, no? Nagtanaw siya sa lalaki. Sa ang lalaki, nagsimang tanaw niya. Siya, naibog mo kanina ako. So nagduda sa sus, nagpaduol mag yun ang lalaki, samot siya gikuyawan. Pagduol na ni Silo, kay dito rin siya sa luyo, nagtanaw. Paita, no? Kaya maring yung pastilan ba, no? Yung sa isa, na mga pagduda, way gibasihan, ha? Labi na ang mga asawa, kung mo na magsilos, paita, no? Dahil sa kabada, no? Mag-ugligo, nagpahumot, asos, gidudahan ni sa asawa, siya, anong humot ka, asa ka. Yung sa diyang baho sa kasya, siya, anong baho ka, diin ka, paita, no? Yung sa iba, white foundation, no? Bisa ng itong asawa, ng laba, sa sinina sa yambana, na siya nakitaan nga buhok, siya nalagin ni buhok, nakaikirida, no? Nakailain, no? Siya, taka pa lang, ay, wow, pagkasunod na sa siya, tanawa, di ba, walay buhok, siya naagyapon kay kirida, no? Pero imong kirida, upaw, paita, no? Kaya maning, no, wagi sumbanan, no? Muna ko sa mga pagduda, way ginabasihan. Para ko sa uban, bisan sa gugma, makarelate ngayon nini mga dalaga, ulitaw, no? Dahil sa kababay, nisandig sa iyang uyab. No? Pagsandig niya, nahayang. Anong nahayang man? Kaya waman na siya uyab. Paita, no? Kaya maringan, pastilan, pagkapait yun, no? Muna ko sa itong kinabuhi mo na itong lantaon, ha? Ningon sila nga, gugma ko, no? Mura sa lingkuranan, no? Kinanglan biyaan, kay iyag yuning pulihan. No? Sumusumot inana ba, no? Bisan sa pag-inom-inom. Usay, magduda kita kung sa ilang gipang-inom, no? Nang matana itong usap siya mga barkada, siya ba, yun sa inyong ginumay, siya, wato, big ram, wag is something hard, siya na, ice. Paita. Kaya maring nga pagkalisod yun, no? Yung magkarelate ta kay Karon sa itong Ebanghelyo, wow, si Tomas, ha, nagpakita sa iyang tawhanong kinaiya, nga siya nagduda kung nabanhaw bagyod si Jesus. Si Tomas, gitawag og kaluha. Sa English pa, twin. Yan na timing kay mo na ang meaning sa twin. Twin, T-W-I-N. Taong, wa in taon, ito o. Sakto sa, no? Kaya maring nga pastilan ba, no? Wa siya mo to, kay gingan siya sa mga kauban niya, din ni Jesus, nagpakita ka na mo. Mga gawas ko na ako, mahikap ang samad sa iyang tudlo, o mahikap na ko iyang kilid, mutuo ko, no? Wa siya mutuo, kaya nato higayuna, sila, nag-lock sila sa ilang kaugalingon sa usa ka lawak. Naghimo sila ilang kaugalingong lockdown. Amutan kung ECQ ba to, MCQ ba to, barbecue ba to. No, kaya nag-lockdown sila, kaya nahadlok sila sa mga Hudiyo. No? Karon bitaw no, kaya sa Manila, kaya nag-lockdown town sila. May diri sa Cebu, kaya arang-arang na lang tanong. Yan diri nagsugod na sa ang vaccine. Kabaw ba mo nga lain ang klase sa vaccine? Sa Amerika na ay Moderna. Sa Amerika o sa Germany, nasa AstraZeneca. Nya sa UK, o sa US pag yun ay Pfizer. No? Nya sa China na ay Sinovac. Sa Pilipinas na sa man kickback. Maita. Kaya maringan na ito nga, inanang nitabukan nila. No? Pero kung natong tanahon, sa dili pa tamo hukom kang Tomas, ato sang tanahon, ang iyang rason. Ha? Kay siya di ay mong nawa niya ito yung gayuna, kay nag-uol siya. Nag-uol siya nga si Jesus namatay o siya nagpahayag sa iyang kagulanan nga nag-inusara mo tong wa siya. No? Mao na nga sila nakita niya si Jesus pagbalik, human sa simana, ningon si Jesus, Tomas, hika pa ang akong mga sabat. Pag wa na siya kinalan nga ni hika pa, kay nituo na siya kang Jesus. Ni gani ang iyang gisulti, mao kanay ginabasihan nato sa atong pagtuo. Kung sa iya sang pagpahayag sa iyang kaugalingong pagtuo. Sa diyang ningon siya, Diyos, Ginoo ko, o Diyos ko. Dubli ha, Ginoo na,
Diyos ko pa. Ano bitaw mo ang kunta sa pagka-Ginoo ni Jesus, grabe na ginatong pagtuo. Bisan sa itong mga ginikanan nga mo ang kunta, oh my papa, oh my mama, o di ba? Lahi yun, no? Ang atong paghigugma, no? Sa atong kaugalingon, kung atong i-mention yun ang iyangan, ha? Yan mo nang nitubag si Jesus, ha? Mas mulahan ang mga wala nakakita nga nituo kaysa nituo tungod kay sila nakakita. Kinsa man ning gipasabot ni Jesus, kita kini, ha? Kita nga mituo kaniya nga bisan wa ta kakita niya. Inyo bang nauna nga human sa pila ka tuig ginikawa na nining COVID ba, no? So sa atong mga sumusunod, no, mutuo baka sila. Mutuo sila nga dunay COVID sa nilabay nga mga tuig. No? Mo na nga kita nga naa karon nining mong sitwasyon na angay gihapon ta magpasalamat sa Ginoo kay we have survived, ha? Karon na ba no say may buong na lang tangan magdinaganay ang mga tao. Kay naa day pulis. Ano nang ginaganay man sila? Kaya wa sila i-face mask. Pastilan. Naging sa kalugar, nagbalibol bang? Nakakintaw, niabot na pulis, iyag panagan, no? Iyag pamasok, no? Ningon tayo na pulis, oh, gawas na lang diaday, na mga gwapa, gawas na lang mo. Sakpa na mo. Sa unyara ka dito, ay, nangita pa yung sa mga chinilas. Kaya maningon, pagkalisod yun sa itong kinabuhi ba, no? Mao na nga lahi yun, ha? Kung mo angkon kita. Bisan sa pag-angkon ato sa atong mga ginikanan. Nabantay mo nga, hapit na ang Mayo, hapit ng Hunyo, ang Mother's Day o Father's Day. Wow! Unsa may nyo ikahalad, no? Nga regalo para kanila, no? Sa pagpakita nga ito silang gigugma. Ito sa kainahan, na siya anak nga babae, 15 anyos, no? Siya day, unsa may mga regalo na ako day, di kabot sa Mother's Day. Siya tagaan ti ka, no? O regalo nga magamit yun ni mo, no? Nga imo yung mapahimuslan. Unsa man day, siya tagaan kag apo, nga masogo ni mo, pastilan. Kaya mo nga pagkalisod yun. Yan, nagpadayon si Jesus, ha? Ni gani sa iyang pagpakita kanila, nindot kay nga itong hinumduman, nun sa iyang gisulti. Niyon sa amin siya, peace be with you. Wow! Ang kalinaw iyang gipaambit sa matag usa ka nato. Subot-sabot, kung naa ang presensya sa Ginoo, nagikalinaw, ha? Swerte ka mo, kay permi ka mo nagasimba, permi ang Ginoo nga na ninyo, o makaingon ta nga sa inyong panimalay, naayod si Kristo diha sa kalinaw. O mani ang ngayon atong pasalamatan, ha? O padayon siya sa pag-ingon sa iyang mga tinunan, ha? Ang mga sala nga inyong mapasaylo, pasayloon usab. Ang di inyo pasayloon, di sa mapasaylo. Mani ang iyang gihatag, no? Na mission, order para sa mga tao, no? Nga sama sa mga nag-alagad sa simbahan ang mga kaparian, ha? Sa pagpasaylo sa mga sala, sila nga instrumento sa pagka mapasayloon ni Kristo. No? Sabi bitaw sa itong kinabuhi, kung nasayo ta nga pasayloon ta, anang tawhana, labi na sa itong ginikanan, lahi dyan ang atong feeling para kanila. No? Ito sa katao, nisuot sa balay. No? Pagtanaw niyo sa kusina, wow! Naiinit kayo nga sabaw, siya kuning kanon. Malagkasabaan ko ni mama, iyabit akong pasayloon, perting kaon, no? Morot, no? Pagtaw-tao, di siyagit yung mama na sobo siya, dong, niabot ang kain siya, dana ko ma. Siya paliwag kong labay anong sudan, nga nas lamisa, kay ganina rin nagitilapan sa iring. Pero nahorot na. Pero manin na ito ngayon, anagin ba, no? Yung timing sa kayo, kaya magka-relate kita sa atong isaulog karon nga piyesta. Anticipated mass mani, ugma mani. Pero piyesta na ang katong isaulog sa Divine Mercy, ha? Nga pinagi kang Sister Faustina, Saint Faustina na karon, ningingnan siya ni Jesus, isaulog yun. Pirmi ang piyesta, ha? Sa Divine Mercy, Feast of God's Mercy. Nga ang Ginoo, maluluyon yun. Ang Ginoo, mahigugmaon, ha? Dili sama sa uban. Dili sa uban nga nahigugma, nga dili tinuod. Ang Ginoo, gugma gayon, dili siya manikas. Ha? Ningon sila ba? Sa uyab-uyab ko, no? Lisod ko no kayo pagpangita arong uyab, no? Nga matinud-anon. Nagbinuang pa siya, ay, di ko manguyab og teacher. Nga naman, kang imo nang liso-lisoon ang word nga teacher, ang magawa cheater. Beta, no? Nasa'yo sa, ako cheating akong gusto, pero cheating nga YCH, unsa man, eating. Kaon la imong gusto. Pero man sa Ginoo nga tili, ha? Mao na nga ipakita ka na to, ha? Kung kinsa gid siya, ha? Sa iyang pagkamanuluyon. Mao na nagingon si Jesus, bangon, ha? Ihalad ka na ako ang imong mga sala.
hatagan ko usab ikaw og pagpasaylo. No? Sa bitaw no, ang ato mga ginahimo karon, mao sa himo sa itong mga anak human sa pipila ka adlaw. No? Sa bitaw makaingon ta, 15 ka tuig gikan karon, basig ako na sa ilaron sa akong anak. No? Nga dunay amutan sa eskwelahan, bisag wagod na. Kaya maningang napastilan pagkanindot yun. No? Muna pagkamapasayloon, maghatag sa datong kalipay. Sa wayig tanaw, imong amiga nga imong ipasaylo. No? Di ba, lami kayang pahiyom. Mula na ipait karon kaya di na ta makakita sa mga pahiyom sa mga tao. No? Kaya naka-face mask man. No? Tanaw ni mo, maramang nagkusmod, pero nagpahiyom na di ay, ha? Pero lahi ka na ito pagkabation, ha? Muna nga ninatong Santos nga misa, mo ni angay na ito may numduman. Naroon sa word nga Mr. and Mrs. No? MR, ha? Jesus is merciful and R, He is risen. Nabanhaw gayot, no? Ang Mrs. busa kita, M, we should also be merciful to others, ha? Ang pagkamaluluyon maginay-nindot nga kinaiya, ha? We should also be R, risen and resurrected, pinaagi sa atong pagpag-o, sa atong tagsa-tagsa kakaugalingon. And S, ato nang i-share ngadto sa atong isikatao. Yaman ito yan po sa atong misa karon ha. Ngayon ta pinagi ng piyesta sa Divine Mercy, matagan kita og kasing-kasing ha. Nga maluluyon o matagan sa kita og pagtuo, pagsalig sa Diyos sa iyang kaayo para pirmi kita makadawat sa iyang grasya. Amen.